Sausa ka. Bakit kaluoy na mga imong mga anak? Mas giuna pa ni mo imong pagpadugal kay sila mo. Day, sorry na, day. Ay, lang pagbiya, day. Saan ako, day? Di na ni mausap, day. Di na lagi, day. Please, day, Joy. Ay na, pasensya na gyud mo oy in town, Jemar. Dili na gyud ko magpautang ninyo. Iwa pa baya mo makabayad ako sa last ninyong giutang dinis tindahan. Ako, maluoy ko sa inyong mga anak. Pero kung magsige lang sa kong kaluoy, akong tindahan sa makaluluoy. Unta makasabot ka. Okay na nang. Nakasabot ra ko. Wa tayo lang choice, ani. O dili ko haan ang atong tinigom. Dili na magiging ang problema ba? Kung kay bawo pa lang kami control sa mga kaugalingon. Day, Joy. Aw, agwanta gid ka ba yun? Saan nga gibikil man ni imong asawa? Pasalamat na lang ka nga wa ka biyahe. Mawali ba, Ay, si Joy maning nanawag. Adios sa kaya. Hello, day. Asa ka? Nasa opisina, day. Nga naman. Apa sa mis ospital. Ha? Si Marco nga itong anak na doon ko sa ospital. Pero di na maging riyahas ka init. O niya na yung luspan. Usa? Kinahanglan na itong i-admit ang bata. Na ay dengue ang inyong anak. Oh, Unsa, Dok? kinoo ko. Dako-dako gitang mabayaran ani sa ospital. Unsaon man din ato? Ang tinigom na to. Dili gito makapaigo. Yan na lang ang guna-una, day. Mangita ako pagi. Mangita ko kahuwaman. Jemar. Bay, sorry gid kay bay ha. Wagi ko'y kanang ikapahuwam nimo eh. Saan mo ko kanihit masag kaay ko ron? Sige lang, bay. Nakasabot ako, bay. Huwag salamat. Pila na kaadlaw nga nagdindiin ko aron mangitag kawaman na akong kwarta pero huwag magkipig kawaman eh. Ay, tayo niyo. Kinuha ko. Paselo ako niya akong buhaton. Bahala na ni. Kuhaon ko ni tinigom na mo ni Joy. Kinuha ko. Ikaw na'y bahala ini. Recorded by Radio Mo TV. Yes! Yes! Now go! Nakadaog ko! Yes! Salamat, Ginoo! Salamat! Di na yun may problema sa ibayan sa ospital. Salamat kayo, Lord! Yes! Oh. Kadako gud aning kwartaha. Diin ka ani. Day, doon ako'y isulti ni mo. Oh. Katong time ba nga na ospital sa Marco ba nga atong anak? Wagid ko nakahuam og kwarta, day. Kung ko kahuam adto kay wa man gyud nagpahuam na ko gud. Kuan day kining pasaylo ako day nga gigamit nako ang kwarta nga atong tinigom aron isabong. Unsa? Niusab na sad ka? Day, kalma lang, kalma lang. Last naman to, day, last na to. Di na gyud to mausab, day. Ang importante nga nakadaog ko,
ug naluwas atong higayon na ang atong anak sa bayranan sa ospital. Nabayaran na sa nako ang tanan natong utang day. Ug wa na tayo naon day. Ug kanang kwartahan nga akong gihatag nimo day. Di ba niingon man ka nga gusto kang magnegosyo? Gamitan na day. Gamitan na sa negosyo nga ganahan nimong inegosyo. Jemar, Asa may pahimutang ang mga bandurom? dinhidapit ako ya, palihog. Happy kayo kong asawa na. Siyempre, no? Dream gid ka ni na ako kini ukay-ukay nga negosyo. Nasayod ko day. Mayo gid unya po ng atong outcome aning negosyo day. Ikaw pa? Salig kay ko nimo. Salamat, dong. Unsa? Gusto kang mangabang og warehouse? Oh, dong. Maayo magdagan ng ukay-ukay. Kanang warehouse nga, dili lang gud kaayo dako, good. O sige day. Mangita ko. Nalipay kay ko para ni mo bay. Kay after 3 years, nakabangon-bangon na gyud mo sa imong pamilya. Lagi bay. Unsaon nga mayem sa muda og negosyo si Joy. Among next project ani kay puhon bay kay makapalit mi og yuta og makatukod na mi og among kaugalingon nga gipangandoy nga bay. O ampo lang. Matuman ra lagi na. Salamat bay. Finally, dong. Nakabalhin na kita sa bahay nga itong gipatukod. Lagi day. O kana tungod sa imong kakugihan. O karon day niya. Niya na ta sa bahay nga komportable kay ta. Maog yun, dong. Kung sa una, pag-usar at kwarto sa atong mga anak. Karon niya. Naano sila tagsa-tagsa ka kwarto. Magampo lang kita day. Nga magsigi-sige na ni. Boy, ibalik mo sa ta din, eh? Ay, kubla ka bay. Kining kwartahan nga akong isugal karon day. Extra na lang. Na, hibaw si Joy? Ay, syempre, wag yun. Hindi pwede may bawa siya, bay. Lingaw-lingaw raming ako, bay. Bay, aron, imbes nga naundang na unta kas bisyo nimo, imo na sang gibalikan. Bawi una ko akong pildi, bay. Hindi ini magsilbi na. Yo, sa man mo pagbawi ana? Ha? Saon nimo? Pastilan. Musugal na sad ka. Bahala na ni, bay. Bajimar, ako pa nimo, no? Undangan na lang gina nimo. Ha? Ug pasagdi na lang tong pildi nimo. Di pwede, bay, oy. Naprinda na ko ang titulo sa among yuta o sa among bay. Bay. Ayop ka, Jamar! Ayop ka! Day, Joy! Day, sorry, day! Sorry kay day! Day, sorry! Sugod ka nun! Magkalimtanay na lang ta! Oh, day! Nadoon ko mga bata! Day, Joy! Gusto na! Dili na lang ko isugalog balik ang kaumaon sa ko mga anak kauban mo! Joy! Everybody needs a little time away. Nagkabuwag yun ning Joy tungod sa akong bisyo. Nawa na ako ang tanan. Among bay, yuta, o ingon man ang akong pamilya. Bisag unsaon ako hangyo si Joy nga magbalik mi pero wa na gid siya makigbalik pa nako. O garon, naa na nga akong asawag mga anak sa laing nasod. Og ako nagpabiling nag-inusara. Dini nga lang kutob og dagang salamat. RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Jemar nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagkalahan, hard to say I'm sorry. It's hard for me to say.
Sausa ka. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulumanon, handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og Drama presents Handumanan Sausa Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Sugod, Cebu. Ang iyang tumatatampo nagdasingan nga Jimel. Recorded by Radio Mo TV. Unsa pa? Dili na ko nimo pa eskwelahan. Oh, Jimmy. Ngan naman pa. Lisod kay tao, na. Di na ko kayang pagasto nimo. Pa eskwelahan lang ko pa. Oh. Ayaw ko supata, ha? Di nagamuskwila. Tabangi ko sa atong uma. Pa. Sige nga gud bay nga, di na kami school o kabis klase. Di ba? Tsaan man nga, dili na ko pa eskwelahan ni Papa agad. Ya, gusto mo kasi inyo. Tabang na lang ko ni Papa sa among uma. Kapuyo eh. Kapoy ng trabaho ah. Init pagikayo. Dili ko magkagwanta ng trabaho ada. Unsay mo narbaho? Nahidunta ko nimo pa nga manarbaho ko. Ha? Nga naman. Kapoy naman ko din sa ato ko eh. Dili ko makagwanta. Dining mag-uma. Ako nga manarbaho na lang ko. Eh, unsa ang gunitaw ni mo pagkakitag trabaho, ha? Ya, minor de edad ka pa man. Balag, unsang trabaho ka pa? Bahala o ka ng buhay. Basta kay, ubiya lang ko din sa ato. Jimel. Salamat kaon nga nakasuod kong trabaho din sa lungsod. Jimel! Eh, I-arrange din mga utanon, be. ote! Jimel! Eh, Biyahe sa nagtrabaho ni mo diha kay nay nangita ni mo. kinsa man kayo nangita na ako? Jimel, nak. Pa? Ikaw din nangita na ako pa? Oh. Kumusta naman ka din, ha? Okay naman pa. Maayo man lang akong amo. Maayo hino. Nganong hindi aday ka pa? Unsa day tuyo ni man ako? Di ako kay... Uhaon di ka. Ha? Nga naman. Nakaamgo ko na nga dili maayo nga kung gibukat nga gipaundang ti ka sa imong pag-eskwela. O nga narbaho ka na hinuon, isip tindero ni ining utanon. Ah. Maong mamauli ta, nak. Aron imong ipadayon ang imuhang pagtungha. Pa? Lipad ka ko bay nga, ipabalik ka sa eskwela ni Papa mo. Ako sabay. Lipay kay ko kay lain kining wa tay grado eh. Mao yun. Pero ano lagi? Dili na ta classmate. Sige lang bay. Ang importante nga, eskwela ka. Maugid bay. Ug maningkamot gid ko bay nga mahuman ko sa college. Recorded by Radio Mo TV.
Congrats, anak. Salamat pa. Gigaloy ani taon sa Ginoo. Nakagraduate na gid in taon ka sa high school. Salamat pa. Salamat kay nimo. Nga imo ko nga gipa-eskwela balik. Tana. Mabauli na takay naghikay to sa mama nimo. Alang sa imong graduation. Mo eskwela kag college? O pa, kay nindot manggod. Naay mahuman good. Sige, nak. Maningkamot ko nga maka-eskwela ka og college. Salamat in taon ka naka-eskwela gid kog college. Maningkamot lang gid ko nga mahuman ko sa akong pag-eskwela. Onya, kumusta man ang imuhang pag-eskwela? Okay naman pa. Medyo kapoy lang. Sige lang. Antos lang na. Antos lang yun kay ako maningkamot sa kontari nga makapay-eskwela nimo. Salamat pa. Kadali eras panahon. Walang hibaw nahuman ka na gyud sa college. Maugid pa. Huwag kining tanan, tungod nimo pa. Kay kung wa pa ka nga mitabang nako, dili gyud ko makahuman sa akong pag-eskwela. Unya. O sa may plano ni mo ron, na? Di pa man ko basta-basta makakita trabaho pa. Kining akong kurso. Kining mangita lang ako laing trabaho. O sa masang trabaho, Mag-training ko pagka-guard pa. Sige. Ikaw ang mag-ig. Salamat in taon, kinakasugid taon kong trabaho. Isip ko sa ka-guard. Hi! Oh. Ikaw yung bakong garden ni? Oh, ako. Ako din si Marisol. Ako sab si Junmil. Naon sa man ko. Di naman ako makalimot sa naon ni Maricel. Sige naman siya samok sa kong halawan na. Nahiguman na ako? Ha? Magkigdungan ka na ko pa nito? O, Jem. Doon nga nagkaon. Aran dili kalayan. Sige. Dungan lang ta. Kadyo sa ha? Magpapulis ako sa akong pwesto. Bro, sige lang kung ano ka ni Maricel lagi. Saman, iyar no? Dili friends lang mi. Bro, ikaw ba nimo? Imo ng pangiyaban. Kay klaro ka nga, nakagusto na siya nimo. Ano siya? Jamil. Mana, Maricel. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko. Nga na malimutan ko. Ang tinuod. Ganahan sab ko nimo. Nasako pa. Di mo na kong gisugot. Oo, Jamil. Oyab na ta. Salamat ka, Sil. Salamat kay kayo. Giing na nabitaw ka, nga naiburas Maricel mo. Nalipay sa bitaw ko ba nga nagkauyab mi ni Maricel. Daliras panahon sa? Walang hibaw nga. Tulo na dita katuig. Maog yun. Murang lagwa, no? Unya, ano sa may plano nimo? Ha? Wa kay plano nga mabuhat og pamilya? Naaway. Gusto ko nga magninyo na ta. Kana kung makapaabot ka. O sa may akong paamputon? Gusto mo ko nga makakita kog maayo nga trabaho nga related sa akong kurso gud. Kung makakita na ko og maayong trabaho, magninyo na yun ta. Jamil,
makapaabot pa kanako anang panahon na siya. Oh, Jamel. Paaboton ti ka. Salamat, Sil. I love you. I love you to Jamila. Pagpanglabay sa mga katuigan, nagminyo gid mi ni Maricel. Karon, malipayon kay may uban sa among tulo ka mga anak. Dini na lang kutob dahil salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higala kaagi ni Jamel nga taga Sugod, Cebu. Uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nagkalahan, Wait for Me. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw kinasingkasing ko gidabit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. Yadres lang nining tulumanon handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaninga. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kani sa kababay nga taga Kasambagan, Cebu City. Nga tumagtatampo, nagdasingan nga Jenny. Recorded by Radio Mo TV. Jamie, wa pa gyud ka maka-decide? Kon, sugton ba ti ka? Wa pa. Grabe sad. Usa ka tuig hapit na mo ko nga nagpaabot sa imong tubang. Nga naman, gipula na ka pinaabot? Pamon, wa wi. Ug di sa na mahitabo kay seryoso ko nimo. Kay kon mapula na ka, undangan dala nimo papanguyab na ako. Jamie. Piha naman sa taon ni mo, day, uy. Imo magilisod-lisod ang tao. Day, mas gusto manggod na ako nga dugay-dugayon ang pagsugot niya. Para may bawaan ako ba kung seryoso o bagid siya nako. Kay ang tao nga dili seryoso, mo surrender gyud, di ba? Noon. Pero, day, nakagusto na biya ka niya. Na, musurrender gani na siya na, magmahay gid ka. Enough nang hapit sa katuig nga pagpanguyab, uy. Sugta na to. Tinuod ka, Jamie? Gisugot ako nimo. O, Justine, deserve man sa nimo kay taas kay kag pasensya nga nagpaabot na ako. Salamat, Jamie. Wow! Finally! Kamu na gyud! Nagbunga ra kita ng akong pag pinaabot ng imong amiga. At least, nahibaw ko nga dili ko nimo usikan. Kaya mo ko kong gihaguan before ko nimo nakuha, di ba? Siyempre ay. Ipangandag at ikag maayo niya. Pusikan ka. Di gina mahitabo. Oops. Sakto na na, B. Kinani ni suya diri ha. So, kanasang maging ang kasal? Itaw na, pagkasal na mo, para makaapo na itaw ni mama ni mo.
Pa, wapagin na sa muna-una ni Justin. Sa pagkakaroon, focus sa misa, tagsa-tagsa na mo katrabaho. Kalusa pa magkatao na. Paabot lang pagod. Paabot talaga kita, anak pa. Happy anniversary, my love. Wow! May pa-flowers gihapon da. Oh, syempre. Nalang nga consistent ko sa tanang butang. Kung unsa ko pagpanguyab na ko nimo, maog yapon ko karon. Bisag 8 years na ta. Swerte gid kaayo ko nimo, my love. Here, nakoy gift para nimo. Happy anniversary. Uy, unsa ni? Tanawa. Oh. Love. Wow. Ang akong gipanganding relo. Yes, my love. My love, thank you, ha? Thank you. Ako ni nga pingan sama sa kong pag-amping. Kanindot sa feeling ani niya as healthy nga relasyon. Nga pinangga kay ta sa tong Paris. Huwag yung ko magmahay nga akong gisugod si Justin. Og siya na mo ay gusto na ko makauban hangtod sa hangtod. Jamie. Will you marry me? Justin. Yes! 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 Thank you! I love you! I love you, kayo. Recorded by Radio Mo TV. Kami yung mo na-excite nga magkunahon na nakoy. Nga kaslo no na mo. Relax lang pa. Tagan pa kayo og anging andamon sa kasal. Excited na kay ko lang. Excited na kay ko. Excited. Betaw. Pero lakalig. Bantay kilas Justin ha. Nga naman pa? Usahay ang mga tao nga kaslo noon kay murag makulbaan nga murag naanay pagduha sa kasal. Normal rin nga bation. Pero kinahanglan nga naalagi ka permi nga musabot o dili gid mo surrender niya. Okay pa. My love, napoy na akong problema. Unsa man na? Nataktakos na ba? Unsa? Pero, sige lang, sige lang. Mangita raw niya kong paagi na makakita din kong laing trabaho. Unsa? Ikaw na mo ay nagbuhit ni Justin karon? Oday. Maghatagan ko niya kwarta para sa iyang konsumo. O niya, okay na nimo? Karon naman sa na ba? Ug usa pa, nagsige naman sa pangitag trabaho. Day, ana naman ginang relasyon. Kung kinsay wa, tabangan sa kung sa kinsa may naa. My love, nadawat ako. May trabaho na gito. Maayo hinuon, my love. My love, salamat kayo ha sa tanan nimong natabang. Karon, ako na sa may mamawi nimo. Ug kung makatigom na ta, magpakasal na ta. Kadlaw naman lang. Pero, wa pa gyapon mag-chat si Justin nga nauli na ba siya? Asa man di ka ni tawhana? Tuka na lang tada. Matuog na lang ko eh. Sorry gid kayo. Nalupat mo ko. Nakatuko na yung uli. Ano ba ka-chat mo? Mao ba? Wa man lang ka magkunahuna nga na nagpaabot sa imong chat, kinabalakan nimo. Sorry gid kayo ha. Tuosad ka. Ha? Oh, syempre. Mao may ingon niya nga gikapoy siya gikas trabaho. Nao ba? Yakin samli ning ako ang nabidyuhan sa club gabi eh. Ahain ba? Ano nga?
Ginoo ko. Naasige sabak-sabak ka lang mabay. Oh. Mabitay akong tuyo nga ni ako. Kipakit-unti ka ani. O tanawa. Kung mo ba na iyang trabaho pagsabak-sabak sa laing babay? Day, Sorry. Pero hubog ra ko gabi eh. nakatuna kang pamakak na ako. Oo, mala. Wala ko musulti nimo kay base daw. Hindi ko na matungtan. Nahibaw man day ka nga na chance nga dili ko musugot. Ngano ni padayon maghihapon ka? Sa'yo lagi ko. Oo. Sorry gid kayo, my love. Gipasaylo lang gihapon nimo? O, day. Basta dili lagit sa mamabay. Okay ra na ako. Kaklaro na. Day, ayaw na lang. Pasagdi ko. Nahibaw ko sa kong gibuhat. Milagro lagi nga nagkigwan-on-wan kag pakiginom na ko dinis bayon. Jamie. Dili na ko kayong taguan pa. Ha? Taguon naman sa. Nailove na ko sa kong kauban sa trabaho. Sa ginawa ko, Jim. Wala ko tayo pa. Pasaylo ako. Wasad na ko tuyo ah. Daan pagid lagi ko. Day. Nakailan ba ko sa babae? Kaya ako sila gistalk sa Facebook. Kaugabi nimo? Minyo ang babae. Unsa? Mga kompany mo? Pakigistoryahin ng banas babae. May pagduda na kung daan nila. Mao ba, sir? Kay sukad nga iabot imong fiancé sa kumpanya. Tagdugan na ka nga mauling akong asawa. O, pinahinay siya kausab. Ingon anak sa dang nahitabo sa akong fiancé. So, sa may gusto niyong buhaton? Ikaw man mo ay naay mas katungod kay bana man jud ka. Gusto na ko nga isumbong nimo sila sa kumpanya. Wala ko trabaho. Nalipay na ka? Wa pa, Justin. Kay kuwang ra kayo ng butanga para makabawas ko nimo. Jamie. Magpaabot kong gabaan kasi mo gibuhat ni rin ako. Jamie. Dili gid ako matago ang akong kalagot ni Justin. Tungod sa kagrabing kasakit nga iyang gihatag nako. Og ako kahibaw kung kaya ba nako siya pasayloan. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tambong. More power, R&I. Recorded by Radio Mo TV. Mao katong nga higalan kaagi ni Jamie nga taga Kasambagan, Cebu City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga nagalahan, siya ba ang dahilan? Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin di paninaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagtangina. RMN
Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang suwat tampo karon? Mao kining sa kababae nga nagpuyo sa Bulhoon, Cebu. Daga matatampo nagdasingan nga Jenny. Recorded by Radio Mo TV. Dinhi ka lang sa atong probinsya, ha? Total, sige ka malaglaag ito syudad. Wa ka man gid magtarong sa mong pag-eskwela dito. Mas maayo pag dinhi lang ka aron na kay tarong nga mahimo. Ikaw mo ibantay din sa atong pension house kay mag-focus ko sa atong tindahan. Oh, nang hupaw ka man. Wa ka makauyon. Wa mo eh. Lako na lang. Ako na'y bahala din ni. Bantay bitaw, ha? Bantay bitaw hasta din, dili nga punta kasaligan, ha? Panawag lang ko na problema. O, lagi ma. Ay, lahat agad ang feeling ko na dito sa syudad. Naghanong kay Mingaw. Di parehas din sa probinsya ng property ka Mingaw. Miss, naman ba yung available room? Kakwapo ko na niya. Good morning, sir. Morning. Yes, sir. Good for pila, sir. Ako daw sa Oh, yes, sir. Pila ka nights? good for 1 month. Okay. Natay standard room, sir. Mo ni pinaka-last nato. Nasa tayo deluxe room and suite room. Standard room lang. Sige, sir. Murag islit noon man. Imong yawi, sir, oh. Wait lang, sir, ha? Kuya Ben? Kuya? Ay, Kuya, please go guide ni sir sa iyang room. Daghan na ba na siya bit-bit, ya? ako na. Okay na. Ma'am. Spektohan si Sono. Mao lagi, Kuya Ben. Pero, di bang ko dato malikayan, boy? Minay mga guest na init kito ko. Maong kita, magpasensya lang kita kutob sa mahimo kay nagnegosyo man ta, kuya. Liwat gid kasi mong mama, ma'am, oy. Kuya Ben, pasig kigutom na ka. Pwede na ka maniod, tuya. Ikaw rin, ma'am. Okay ra ko, uy. Buso pa mansad ko. Sige, ma'am. Excuse me. Yes? Saan makapalit o team nun din eh? Naraidaghang tindahan sa gawa, sir. Okay. Asa ta pwede mo inom? Pwede naman ka mo inom diha sa mga tindahan, sir. Pwede ra sa kaani din, eh. Kaya naman taga mayang stambayanan diha sa gawas. Mo ba? Sige, salamat. Hala si Gwen. Hello? Jen! Hello? Uy, nagplano ko ba nga mabakasyon ko sa kasimana diya sa inyo? Mao ba? Hala, kaninot ko anak, day. Sige, sige. Pag muani ka din, i-librity ka sa imong stay o sa imong kaon din, eh. Sure ka? O, lagi. Sige na baya ko, panghagad ni mo sa una pa, ha? Sige, sige. Lamis na kita gihumon sa dagat sa uy. Mga next week ko mo anak, day. Mayo kay bakasyon, ha? Init kayo din, uy. O, sige, sige. Akong ingon lang akong mama, ha, nga mo-occupy kag usa ka room din sa among pension house. Ay, Gwen, excited ako. See you. Oo niya, kinsa may atong saligan sa pension house, nak? Si Kuya Ben, malanggot na kwit. Taon-taon na pa yan na siya nagservisyo nato. Total, usa naman sa nakasimana, ma. Usa pasad, anak naman sabi sa pension house. Anak naman mo stay ni Gwen. Pwede naman gapon kung makatanaw-tanaw with ma. Nahala, sige. Ay, thank you, ma. Day, welcome! Ay, wala, uy, maikog, magdag ko, uy. Ay, ikaw, uy. Suod kay ka na kong higala sa Cebu. O mura na tag nagsuon. Maong feel at home lang ka din, ha? Day, gusto mo ko maligo o bagat, ay. Layo pang dagat niyo din, Ay, naay dool, pero adto na sa resort sa akong uncle. May dito kay, di man good crowded. sige ba? Sige na, uy. Ipahimutan sa tanang imong mga gamit. Ay! Hala, kung saan ron? Recorded by Radio Mo TV. Kuya Ben, unsa ron? Day, si Sir, day, nanghagis. Amot nga ano ni siya, ay. Di man kayo hubog, pero nakainom. Mau ba? Day Gwen, ano lang sa ka ha? Ako sa istoryahon. Usalis ang mga guests din sa pension house. Tingalig na problema, Day. Sige, sige, Day. Ano lang ko? Kadlok ba, anak, uy? Pasensya kay kaayo, Day. Sir, please. If na kay problema, ayaw lang in-town that adin hi.
Mahadlok man gud ako bang guest din kung mag-ingon anak ka. Amo ra bag yung i-assure ang among guest din sa ilang safety. O kung mapadayon kag ingon anak, mapugos ni papahawa nimo dinhi. And mas maayo tingali nga militan ang lang kaglaing kastayan. Sorry. Sakit bagi kayo ulugan. Hindi na lang ko'y pangutana, sir. Unsa day reason nga ni ani ka dinhi? Aron malimot ko sa sakit. Kung mahuli kalimtan mo. May gasto kag kwarta, effort ug panahon sa pag-anhi dinhi, di ba? Ayaw sige. Abi na mo, daghan kay nga nga pwede mo mabuhat dinhi sa among lugar. Pwede kang magbahangin dapin sa dagat, or pwede kang maliko. Sorry kaya, miss. Wa ko may bawo sa kabukat sa imong problema, ha? Ug usa pa kay bawo ko makatabang bako sa kung pakikistorya ron nimo. Pero I hope nakapagaan ko sa imong gibati ron. Ako rin si Jason. Ikaw. Tawagan ako, Shani. Unsa kayong problema, no? Gwapo ra ba, day? Abdi, ikaw basta gwapo lagi. Kaya nga, no? Dili ka gwapuhan niya. Hala, no? Hala, lahi ra gid ang smile ng dapita, no? Okay. Gwapo magit siya. Ang nakaapal lang kay... tagsara kay kung makakita ng mo smile. Tungod nga rin problema. Well, basin sa... Duha na lang ko kaadlaw din, kinahanglan nga ako ginang suliton akong stay. Dili pa ba obvious? Nay ay, taan ka na kaayo. Sige lang, good. Basta kay gusto pa ko maligo one last time. Lahat, sige, go. Hi. Ay, hala, ang gwapo na yun. Hello. Wow, ni smile na, Hello, kumusta? Okay na. Asa ka pa ingon? Magpadagat ko. Kuyog na lang na mo. Oh, Lai. Magpadagat sa demo? Pwede na. Okay na, Jenny. Ha? Day, thank you. Thank you kayo sa accommodation. Way problema, oy. I hope nag-enjoy ka, ha? Sobra. Aling, ha? Jenny, busy ka? Dili kaayo. Pwede ko naman kuligan minom? Okay na? Kwanwad, last week mo na ko rin sa inyong lugar o mupaulin ako balik. Sige. Thank you, Sa unsa? Sa pagpa-realize ako, nga may ayo nga kung almost first 2 weeks of stay din Kay lagi, sige lagog. Gainom, instead nga mag-enjoy. Og may na lang kay naka-realize pa ka. Og na-enjoy ba kini mo imong stay din, Magod. Huwag ka na tungod di mo. Hoy. Kahait kog tinutukan nato din dapita. Jenny. Jason. Jason, tigay. Igalig na yung makakita nato din, Titas ang kwarto. Kinuha ko. Manahin na po naman ni Jason. Idakos kainit sa mulawas. Ang saan na lumapos ko. Miss, good morning. Nabay nika-check-in din yung Jason ang pangan? Yes, ma'am. Pwede rin mong matawagan? Inapalihog nga ni ang iyang fiancé. Ha?
Babe, babe, pasaylo ako, babe. Nagmahay na ko. Please. Idayo na to nga itong kasal. Naluoy ka. Maluoy? Ikaw, maluoy ka na ako. Sa pila to katuig, wa ko magbiduang mo. Pero ikaw, babaeng buhat. Sayon na kayo ni mo ang paghatag simulawa sa laing laki. Napilala ka buwan ni mo na kaina. Ginoo ko. Pinuuno na kanya siya. Kumusta na ka si Jason, ho? Idiretso lang siya biya din sa pension house ko yung si fiancé. O man lang gani si mananghit na ako. Kinsa man sa daytuod ko para panagira niya. Uy, siguro, basta nagpakasal lagi siya itong babayana. Nga naman sa kuy. Kadiyot naman unta kayo na nagkaila, pero di na siya mawasa kung una-una. Di na siya... Kalahin sa akong ginawaan. Yun, ba't... Kinuha ko. Di ba ka kumapdos? Nabuang ka na? Nagpadakas lalaki nga wa pa kayo ka makaila? Kunya ang saon mo na ron, ha? Ma, sorry. Uy, ginoo ko ni mo, Jenny. Permi ka naman lang yung maghatag na kong labats, ooy. Una, wa ka magtarong sa imong pag-eskwela. Kunya karon, mauna sa ni, ha? Unsa ba nasuot si mong utok in taon, oy? Sorry, Ma. Sorry. Pagkatawhon ta ng bataa, bahala ko'y ilong amahan. Dako-dako naman nila akong tiyan. Tuloy na lang kabuhan ang paabutan. Mga anak na ko. Excuse me, pwede mo check in? Oh. Jason? Hi. Jason? Jenny? Oh. Magdos ka? Ako ba'y amanan na? Ginoo ko. Huwag ko mahibaw. Bisan pagbuingon ko ni mga ikaw ang amahan ay ni. Huwag gabi ko paslanan. Minyo ka na, di ba? Dili ko gusto makatipa og relasyon, Jason. Ang nahitabo na to, sayop ka No. No. Dili sayop. Bisan ka dito na nag-aila, pero huwag ko magsabot ka ng di na kamawas ako nahuna, Jenny. Huwag.Ag-usa pa, huwag madayo na nga mong kasalan. Siya ay niguba na mo. Mong, niya ko. Ibalik ko kay gusto na akong... Gusto ko manguyab ni mo. Pero di ay... Nagsabak ka na sa una na itong anak, Jenny. Jason. Mga tubang ko sa mga ginikanan. Pangayuon ko ang imkamot nila. Tubang yun si Jason sa kumaki ni Kanan. O pasalamat kasi ko kawa sa ilabad sila si Mama o si Papa. Karon, ninyo na ko, o may anak kami ni Jason. Daghang salamat, o di mo nilang kutob. Salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No, kita mga hikalan, kaaga ni Chinny, na taga-bulhoon ni Cebu. Uban sa awit nga iyang kita ngayon, awit nga nagalaan, In Your Eyes. Sana all nataypan sa boss. Ha? Uy, ayaw pa takagyawit, uy. Sus, pila na kaadlaw nga nagbantay kong boss ni mo, uy. Kada abot niya, mutanaw gid sa dinis imong cubicle. Ha? Uy, nag-blush. Wa mong good. Ay, ragugog sa mukha din, Hibi. Kinako gibuhas. Sus, atik-atik pa gid, uy. Pero deep inside, gikilig na na. Ay! Come in.
Sir, niya na mga papers yung gipahimo na ako. Good. Ibutan na diya sa akong table. Okay, sir. Magawas na ako, sir. Thank you. Jenny, kadiyot. Yes, sir. Pwede ba kang ma-invite o dinero niya? Ha? Pwede? Unya, ang sabi kinabag ni mo? Nakauko. Unsa? Ay, hilom na good hilom. Pinulit na isot mo sagit-sagit ni mo din ha. Ayaw pa pagsabain niya. Sorry na, good. Ikilig ka gani ko ba? Basta ha. Daan magilagi ko. Doon nagilagi something si sir ni mo. Day. Kita na lagi tao din hiron, sir. Gituyo na ako. Ha? Di ko ka nagsamok. Gusto ko privacy. Sige na. Pag-order na food. Ay, kabala ka. Everything is on me tonight. Nadugay man ko ka, Jenny. Nakig-dinner na akong boss, ma. Unya, kinsa man itong nihatod di mo nga nagsakyanan? Ha? Nakakita di ka, ma? Ay, uy. O man kumanira sa bintana. Klaro kaayo din sa akong nahimutangan pag-abot ni Mosgawas. Koan, ma. Ang boss na ako. Uy, doon na mo'y something special sa imong boss? Mauy. Gitritro maguguniya dinner. Aw, natural. Ana man ginasinugdanan. Magpakita man gidag mga moves. Pero ana ginapadong nak. Ma. Ha? Kana kung may masok ko. Pero, nganong ako man, sir? Tungkol kay kami akong gusto. Huwag sa kumahibawag nga no. Pero ang tinuod, ikaw may rason nga nung gusto kong mamusod sa trabahoan perme. Sir, Pwede bang kugtangon na rin mo pagsangkit ni mong sir? Kung kita rin doha? Archie na lang. Archie. Ginny, huwag ko magdali. Andam ko mag-aabot ni mo. Archie. Hala, no? Sugta, uy. Sa pa paabot ni mo? Maayo ka, day. Nganong dili, God? Tinood? Imo na kong gisugot? Archie. Pero, pwede favor? Sure. Unsa man? Pwede, dili ta magpakita ang uyab ta. Dili ko gusto gud nga maguna ako naglain ako mga kauban sa trabaho. Ay kabala ka. Okay. Gusto sa ko nga itong i-private ang atong relationship. Kaya the more nga naimahibaw, mas samok. Gusto ka? Doon na lang sa itong takoy hangyo ni mo. Sige, unsa man? Pwede ba mag-move in ka sa kong kondo? Kana kung okay lang. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Kung ako'y pahutan noon, okay ra na oy. Dako naman sa kag-edad. Maino na, aron maminyo na sad ka. Pa. Ikaw, ma? Oh, okay ra pod. Aron sad makakita na miss among apo. Tiguwang na baya min. Kung mao, uyon sila? Archie. Yes. I love you so much, Jenny. I love you more, Archie. O ginaot lang nga dili ko nimo pasakitan. First night ni nga nag-live-in ta. Ang ay tingali nga bunyagan ta. Archie. Wow, kapuya na to, good. Pila man mo ka-rounds gabi ini, sir? Huy. Ba yun ni mo, uy. Ay, sorry. Secret. Huy, sulti ba? Hala ka, arte, dili mo share.
Sud. Niyari mong coffee, sir. Please kugla ko na sa door. Kaya tingali doon ay makasud. Okay, sige. Oh. Nga naman ka. Mura magwa may tsura ng naong ni mo. Mo abot next week ang COO sa kumpanya. Oh, unya? Wara. Sure ka? Never mind na lang. Nikaw na ka? Yeah, sama na. Nakigdongan ako sa mga kauban sa gawas kanina. Oo. Sige na. Magkabiya ka na. Pasag dilaon ako din eh. Okay, sige. Hoy, naunsa man ka? Nag-away mo, sir? Pila na magud kaadlaw nga murag bugnaw ing tinagdan nako. Unsa may rason? Wasat ko mahibaw. Pero nakabantay ko nga nagsugod na katong niingon siya nga maabot ko na next week ang COO sa kumpanya. Murag problemado gyud siya. Mao ba? Hey. Pila na kaadlaw nga nakabantay ko nimo nga murag wa kasi mong kaugalingon. Doon na kay problema? Saltihi ko. Wa man. Okay ra. Nako. Doon na kabay problema, nako. Chine. Saltihi ko. Doon na tayo problema? I think dili na ta pwede mag-usa og kondo. Ha? Mupauli na nga akong fiancé. Unsa? Jenny, sorry. Sorry. Pero husto ka sa imong nadungog. Minionon ako og siya ang COO sa kumpanya. Dugay na nga giarin sa among parents ang among kasal. Mga pasaylo ako. Hayop ka! Pinuangan ng dyan ko nimo! Jenny, mahal ka pero... Pero wakay baruganan! Sakto! Hayop ka! Hayop ka! Sorry, Jenny. So ikaw dahil si Jenny. Dagan kay gisulti si Archie bahin mo kung unsa ka kamaayong amo trabaho din sa kompanya. Yes, ma'am. Og ni ako aron ihatag ni nako nimo. So many. Resignation letter? Mo-resign ka? Sorry, pero dili din ako madawat. Dili ko masugot nga mo resign ka. Kung pila may sweldo ni mo ron, akong dublihon. Basta dili ka lang mapahawa din he. Ma'am. Gusto mo ko mopahawa, pero gipugnan gid ko nila nga dili mo resign sa kompanya. Ako na lang giagwanta ang kasakit nga akong bation matag adlaw nga makita ko sila magkuyog sa opisina. Dinhi na lang ko utob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Jenny.
nga taga Tagum, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalahan, Baliw. Nababaliw.